Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Pinangga tagod ka, nga nung mulayas man ka dong, ha? Pauli dong, pauli dong. Pero, nay, papulion ko ni mo, pero wala mo ka ilan ako, gani. Gipatawag lang ko ni mo manang. Gitawag di kang nanay, niyo ka, manang. Maudeng muragwa na kay batasan sa bagay. Unsa mo ka? Uy, kung mauna, di kang muuli. Hala, sige. Di man di ka mo pauli. Pila ka oras gikan karon. Makita mo na lang nga magbitay sa pisi ning imong inahan nga wa na'y kinabuhi. Nanay manang! Unsa man, pagsulti, kay maghigot na kong pisi. Naimikay. Ay, tawang pala, bida. Murag gibanduan man ay mo utok taos laog to ba? Uso mang hikog ron. Mulir ko, sige, bahay na, mulir ko. Ay. Sab ka diha, Chris? Nga ka diha, ha? Ngano ka? Nga! Uy, naunsis nanay ni mo, naunsa? Ay, sos, bida. Looyan niya ako inahan, eh. Suko siya nga, wa ko matawag niya ang nanay. Kaya nga naman sad? Di naman siya matawag nanay. Kingin pa ko, ipalayas pa ko. Unsa? Taon din ng mikay. Sige kang taon-taon eh, sige kang hikap sa kundong ka eh. Bida sa limot. Ay, sabtol na ako. Ako, tao ng nanay. Sungugon rin ako. Mau ba? Uy, Franco, si Andy pag-babies ba? Maragapit na mo manugkaon. Man na nagkaon. Ngaon rin prutas. Ako man nagil tawag ihatag buko juice. Uy, saludo na ko ni mo. Ano? Tungod kay, bisan sa gibuhat ni Andy ni mo, no? Pero, nagpailot lang gihapon ka. Kani mo, Krisantay. Abi na mo, kinabuhi kinahanglan nga. Taas kay pasensya. Gusto kang kalinaw? Pasensya ang kinahanglan. Kay kung dali kang matandog o dali kang pataas sa imong garbo, dali kang makakitag kontra. Di ba? Sakto sad. Uy! Ala! Uy! Ala! Uy! May babae nga gigulata sa may bayon! Tuoda, bida. Hala! Ayan. Uy, kaluoy! Mo. Gipatingan ka yun! Uy, unsa! Diyan na ka! Uy, Franco! Hala, uy, kaluoy sa babae taon, Patyuti ka! Uy, si Franco ay niduol. Tuon mo na, yung gigiduol ay. Brad! Gusto na, Brad! Maluoy ka ni mo, Brad! Maluoy? Ay, pangilabot ha! Wa ko magilabot! Naghilabot ako. Tungkol kay babae, managing magkulata to. Yay! Gusto ka? Ikaw ang kulatawag! Hala, uy, Andy, badlungan ako ng lalaki, good. Di na sila yung unsa man ko. Unta mga labot na lang nila. Brad, hangyol ako ni mo. Please, ay kulatahan ng babae. Pangilabot! Buang-buang ni Bayana. Buang-buang ni! Bay, ayaw lagi bay, mapriso ka na bay. Mabawsi ka na bay. Bawsi. Hindi mo bawsa ka! Violate against women and children ang imong gibuhat. Mapriso ka na. Huwag siya may mapriso! Ha? Ikaw, ha? Dili, Brad, ayayin siya nga guko di mo, anak. Mamiligro ka na. Yay! Salbayes, kinatawanan sila ay siluso kayo. Bisig mo tabagin mo, dudan, tagduna ko'y kape. Hilom! Itaw ko ninyo, tabagin. Hilom! Bali-balian ka! Hilom! Bida, Brad. Pagkagnapati ka pagtingog. Yay! Itaw ko Ay, manang tawanan na! Brad, ayaw lang, Brad. Saan? Saman! Ay, Brad, ayaw lagi. Bida sa ng istorya. Diri! Ha? Ha? Ikaw lagi ka! Ikaw! salbayes ka. Murag sakit. Bida ang istorya. Murag sakit dong. Ay, Franco, pasakit na sila, oy. Lapil ka! Maamong ka lang. Di ba naman Biga. Brad? Kini ba? Ay, mabiis ay makakaroon ako do. Si Biis ay! Bangag sa ilong. Yay!
akong mouth, oh! Tanawa! Ha? Dugoy mo, mouth? Dugoy mo, mouth? Di pa na mao, Brad! Kini ay... Aroy! Dito! Nakaluoy ni Franco. Saan naman hinoy gikulata, uy. Mao na'y resulta sa mga taong labtanon, marisi niya. Bawal ni Franco. Ay, ma'am. Pasanti na sila. Saan? Di ka maawa niya! Karoy! Sus, kulat kang gagay na ako! Maloy, tao kayo kung biyain, sir. Tabagin ko, sir. Chris, nakuyahangyo ni mo. Unsa man? Palihog kong punit, ha? Unsa ba akong puniton, ha? Nga nagdugo pa na imong baba? Ha? Di pa na mao! Di pa naman ako! Kuwang pa na! Chris. Ari, Chris. Unsa lagi, uy? Palihog kong punit siyang ipon. Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Mirisi mo na angay ni mo, Mirisi. Nakagipon! Uy, Franco, asa man ka? Pabuta ko! Asa ka, oy? Wow! Kakusog di kumo ni Franco, no? Na nakadaon yung kontra, oh. Napangagod taon. Uy, niduol si Franco sa tindirag inasal. Gikuha ang sundang para tadtad sa inasal. Uy, hala. Iyang gibit-bit og nibalik siya. Karon kay, busadom kay ka. Kokon ko nga, putlan kag ikog. Ikog liog di. Ayaw, bay! Putlan di kag liog, abusado kay ka. Babae ko na tao ni mo. Putlan di kag liog. Ayaw! Babes! Ayaw na buhata! Mapriso ka! Salamat, pisgo pa. Uy, salamat kang ibadlong ko, ha? Wapa, putol na ng ikog ni mo. Aw, liog di. Ayaw, Miko! Lukoy ka, butan ka! Subon ako sunod ay pamunog og babae, ha? Tahurang babae? Kay babae na, kasabot ka? Wa hibuas Ginoo gikan sa imong lapalapa ang babae. Aron nimo yatakan? Ha? Wa kuhaas Ginoo diha sa imong pad ang babae aron imong tamparuson. Kun dili gikuha ang babae diha sa imong gusok. Gusok sa lalaki. Haduol sa imong kasing-kasing. Aron pagdaon. Malon. Kasabot ka? Yes! Kasabot ba ka, ha? Oh, tubag! Kasabot ba ka, tubag, oy! Pida. Hapos ko ni sundang ron sa muli og. Ayaw! Kasabot ka sa kong gisulti, ha? Ay, pamunog babae, kasabot ka. Oo, kasabot. TR ba ni mo tingog, oy? Murag kag ilagda. Usa ka? Imo ni asawa o dili? Anong libin? Libin, eh? Mo ba? Sa pagani ka, bida, pliti ka sa munti, ha? Ayaw na, Miko. Butan ka. Ayaw na, sir. Oh, sir. Iyo, kailas ka na kung siryako ko, no? Perbida, di mo? Di ko, sir! Ha? Ay, sir na ako kay di ko maestro. Lagot mo ko niya, sir. Sa'yo ko lagutan mo ni babae. Layas ko lang mo. Gidaan akong tulong na mo kabukan at pauligid ko. Og, nagduda man ko. Nagduda mo ko nga nani siya laki. Ari, ragad. Ay. Batian mo, tingin mo kay. Ay. Sa mga itabo niyo? Ha? O sa mga itabo ninyo daw, ha? Pagulin ako, naharang akong bayan ng desunan ba? Gingnan ko niya nga ipauli ko na akong mga bata. Unya, ang tulo niyo ka bata, iya ipauli? Dili, sir. O, sa mga tulo mo kakaindyong anak. Ipauli ang duha. Kay usare ako. O, sa? Tuka ng babae! Tuka ng babae! Sir? Yabag tong mga tawhana. Tinuod yun. Nagtuho patagtarong ang babae. Na, hapit na lang hinoon ka maamong Franco. Okay ra, bahala na. Bahala mamong ko. Di ko kaantos na magtanaw ng sakit ang babae. Anis pa, oh? Di ko kaantos. Saludo ko ni mo, Franco. Thank you. Di pa tungod di mo. Kidatan di ka, ha? Giluguan to na kong liog tawana. Time pa sa ragod. Tungod gud na ako?
Bitaw, nibadlong man ka na ako. Mao to nakarealize ko. Nga di maayong buhaton ko to. Bayade. Sig magsilos ka ha. Franco, Imo na si Babes. Wa ko mangilog niya. Tinuod na. Kay kung imo na si Babes Andy, then, ako sad si Franco. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.